Nasunog ang usa ka school building sa Davao City karong adlaw. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara naug daw ang usa ka school building sa Katalunan Pequeño National High School kaganihang buntag. Hinuon, walay naangin nga kinabuhi sa insidente. Atong sayron. Hutdan sila tubig. Nagpiti-piti nga kalayo ang mibulabog sa mga estudyante ug magtutudlo sa Katalunan Pequeño National High School sa Davao City. Dihang miulbo ang sunog sa usa ka school building. Alas 11 sa buntag adlang Lunes. Sa likod sa eskwelahan, residential area, busa ang mga residente nagarisang sa kakulba. Apan taliwala sa makabungog nga dilaab sa kalayo, mao ang kusog nga panalangin sa usa ka babae. Sa drone shot sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kinina ang itsura sa tulungan dihang napalong ang kalayo nga nagsugod matud pa sa stock room hangtod sa mikanit sa tapad nga school building. Sumala sa school principal, naglinya matud pa ang mga bata alang sa COMELEC registration dihang nahitabo ang insidente. Pila sila para sa SK registration. Kita nila na nag-asulag eh. Pagkakita nga nag-aso, 11:02, nag-call na dahil ang teacher na slowly gi-evacuate ang mga bata. Dahil naadin mga bata nga nabilin ang ilang cellphone. Karaan na ang maong school building nga natukod niadto pang 1990s. Gisuspende ang klase karong hapon tungod sa insidente. Parayon pa ang investigasyon sa Davao City Fire District. Sara, sa karon karong taknaa wala pa masuta sa Bureau of Fire Protection sa kabomberuhan kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.